Pre, pre, Uy, pre, saan? asa mang laag na to ron? Nami rides karon. Mao ba na di ma-rides ron di ay? Nami rides karon. Naman lagi gear sa imong abaga lagi. Lagi for safety precautions ba? Mao ba tuloy ko pre sa mga gear pre sa pang rides. Sige na pre. Sige, pero kuan lang ha, kanang pipila lang ka mga gears na mo. O sige sige balag gamay lang good. Kuan. Una ka ni. O unsa man na, di ba? Kuan man na elbow pad? Dili man pang elbow pad na mo. Unsa man din na di ay? Shoulder pad. Shoulder pad. Shoulder pad tawag na mo ani. Yati nga ano Shoulder man na mo ginagamit bakit pag banking gud na mo ground zero mo gud miya na gud. Ground zero? Ground zero kanang mo kuan na jud mga baga sa yuta ba ground zero. Ground zero may tawag na. Hala ka. Pag ana didto nya wala mi protection diri sa shoulder na mo. Mapiang mi. Bantog dara nyo gibutang. Mo na nga diri na mo ni sa shoulder gibutang. Shoulder pad. Unya unsa pa man pre? Nagagamit kuan. mo og nipad? Nagagamit mig kuan nipad. Pero dili nipad dili sa tuhod jud na mo ginabutang. Asa man di ay? Diri sa kilid, side nipad tawag na mo ana, side nipad. Nganong side nipad man? Alangan. Kailangan dito sa kilid ibutang. Sa kilid kay pag banking na mo, Oo. pag banking na mo no, di ba mo ground zero man mi. Oh. Shoulder man og kaning diri sa kilid ang mo sangyad ana. Mao ba? Tinood na imong istorya pre. Tinuod na pre, tinuod na eh. Mura magugdi katuuhan ba? Unya unsa pa man pre? Syempre nagagamit pud mi og kuan, gloves. Gloves? Unsay gloves gamit nimo pod? Kuan, fiber gloves. Fiber gloves? Fiber gloves. Unsay porma na pre? Type, wait. Dara. Ingani. Ingana, fiber gloves na. Ingani ang ginagamit fiber gloves, ligon kay ni. Ligon di kay na di ay. Ligon kay ni oy, kapilan na ako nigigamit ni oy. Asay mas ligon sa gloves nga ginagamit na mo? Mas ligon kaysa kanang gloves nga ginagamit ninyo. Mao ba? Nga ano nakaingon man ka ana? Alangan, usahay man good pag magbanking good me. Oo. Mo touch the ground nun Mo ba? touch the ground mo? Touch the ground. Ang laka, gahiya ba? Nya kusog biya kay mong dagan no kay nakaturbo. Oo. Mo na pag touch the ground na mo, ingani ang kamot na mo touch the ground. Oo. Kung ang gigamit nimo nga gloves is kanang normal lang, Oo. paknit yun na dire. Mapaknet? Gisi na dire. Hala ka. Pero gingunani nga gloves imong gamiton, yani kanang fiber gloves. Oo. Pag touch nimo ana, dili na siya maunsa. Sure bitaw pre? Promise. Mao ba? Unya, dili pod basta-basta masama di mong kamot ani. Nganong nakaingon man ka ana? Grabe mag-protective layer ani niya. Grabe ninduta man di ana di ay pre no? Stretching fiber gloves man Atay. Grabe protective layer ani niya. So sa ato pa di day ko masamad ana di ay. Tama, di ka masamad, pero mabunog imong kamot Atay. Nganong mabunog man? tungod sa impact. Kay ngano man na? Grabe mag-protective layer niya no. Pag bundak sa kamot nimo, Pak. Grabe. di ka masamad, Oo. pero ang impact sa sulod, Pag. Alak ka. Sa ato pa pre. posible yun siya nga mapiang yan na. Alak ka oy. Pero safety ni siya kung sa samad-samad lang. Gwapo ni. Bitaw no at least di masamad. At least walay marka sa samad. Ninduta man jud ay ana pre no? Nga ni kanindot yung fiber gloves. Grabe no, unya unsa pa man pre? Kuan. Unsa pa man? Usahay no, kanang gabi mi mo biyahe. Oo. Nagagamit mi og night visor Google. Night visor Google? Night visor Google. Hala ka unsay porma na pre? Kani. Night visor Google. Hala ka chupag porma na oy. Panggabi man gud ni. Panggabi di nang una day pre. Kanang pagkuan na mo, pagbiyahe na mo no, gabi na mi makauli no. Oo. Gamiton ra na mo ni. Mao ba unya ngit-ngit man? Hayag man ni. Hayag di na. Hayag ni oy. Atay asam ta kapalit na pre. Adi po ka basta-basta kapalit ingon ani nga kuan night visor Google. Limited stock lang man pud ni. Kay ngano man? Lahi man ni. Kay pag ngit-ngit ang palibot, hayag man gyapon yung makit-an. Mao ba? Basta mo suot ka ani. Kay ngano man na pre? Kay ang gamit man gud ani nga dire sa lens niya, light photosynthesis man gud. Yung sa man na pre? Di ba ang ginahatag sa adlaw sa plants kay photosynthesis Oo. para mo dako. Oo. Mo na gina-extract sa mga scientist. Hala ka. Mo na ginahimo nila og photosynthesis ointment. Ointment? Ointment mo na ilang ginapahay dire sa aqua na rio kanang visor ba niya or dire sa lens niya. Bantog Mo na ginapahid. Bantog ra day No no? na nga pagtan-aw na mo ani bisan pag ngit-ngit, hayag na siya. Ninduta sa Google ninyo pre no? Ay. Ingani kanindot pag nakaingon ani, di na ka basta-basta. Mao ba? Gahi nako. Gahi makay ka pag nanakaingon ani. So mo na rason. Mo na rason. Mo na rason. Grabe safety jud kayo mo pa rin no? Okay, lahi biya mi mag-ride ba ya kay amping jud kayo mi ride safe man mi. Ride safe mo? Ride safe mi. Although nami turbo pero di man mi basta-basta nagapakusog og dagan. May pa mo pre nga na ang tatanan oy. Usahay gani kanang pag-rides na mo no. Oo. Na mo overtake sa mga kusog kay dagan. Dili matandog among garbo ana. Di matandog inyong garbo. Di matandog among garbo ana, di na namo nagukudo na bahala siya og mo pakusog siya dagan niya. Mao ba pre maayo jud kay mo muamping pre no? Umayo mi mo amping, uy. Mayo mi mo amping.
Wa di ka kabalo nga amo ang club ang number 1 nga ilado sa ingon ana nga butang. Mao, bawaw kabalo. Amo ang club ang pinakakusog mo amping sa tanang club. Inyo nga club di ay. Oh, ang Turbo Club. Agrabiha di sa club din yun, no? Kami bi ang number 1. Mao ba unya unsa man ang Smash Pilipinas Elite Group Jensen? Aka ng Smash Elite Group Jensen. Oh, kana sila ba kana? Smash Elite. Ay oh. Maayo po na sila mamping pero amo laging club ang number 1 lagi. Mao ba di sila kapantay gihapon sa inyong pagka-maampingon di ay, no? Sa ato pa loyal pud mo pre. Oh, syempre loyal mi oy. Loyal kayo. Sa ato pa inyong uyab magdugay jud sa inyo ha. Dili pa dingon ana. Although muamping mi, loyal mi pero Pero dili ibig sabihin nga magdugay jud ang uyab namo sa mua. ha kay ngano man? Kaya sometimes sa kamaayo na mo muamping ug sa loyal na mo, binuangan man pud mi. Mao ba? Oh, mo na nga bulagyan man nila pero dawaton na lang pud namo. Ay at least madawat ninyo. Pero napod ba yung mga riders pre nga kusog magbinuang pero dili mo sugot bulagan? Daghan magmangingon ana. Asa man ta makita mo na pre? Kasagaran nimo makit-an nga ingon ana pre. Didto jud na sa kanang mga rider nga waswas magpadagan unya dili mo minor. Ngano nakaingon man kana pre? Alangan dili man sila hiligan ng break-break.